Message, Proverbio 19:11. Ang pagkabuutan sa usa ka tawo magkapahimo kaniya nga mahinay sa pagkasuko, ug maoy iyang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. Proverbio 19:14. Balay ug mga bandi maoy mga panalundon gikan sa mga amahan, apan ang usa ka buotan nga amahan gikan kang Jehova. Promise na siya. Arta sa kuman, Salmo 4:11. Apan papaglipay kadtong tanan nga nagsalig kanimo sa gihapon, pasinggit na sila sa kalipay tungod kay labanan mo sila. Pasagdi nga maglipay usab diha kanimo. Pasagdi nga malipay usab diha kanimo ang mga nahagugma sa imong ngalan. Warning, Lucas 21:33. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Aplikasyon. Ang pagkabuutan daw sa usa ka tawo makapahimo kaniya nga mahinay sa pagkasuko. Umayang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan, no? Maayang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. Hallelujah. Okay. So, isa daw, maayang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. So, yung ani da ay mga higalan, no? Ang buotan ng tao dali ra makapasaylo sa mga sala sa nabuhat sa mga tao ngadto kaniya dali ra makapasaylo ang taong buotan sa mga kalapasan. Malipayon siya nga upasaylo sa nakasala kaniya. Basta ba tao nga buotan. Are sa promise, balay og mga bahandi maoy mga panulundon gikan sa mga amahan, no? So mapanunod mga bahandi, apan ang usa ka buotan nga asawa gikan kang Jehova, no? Makakaplag ang asawa nga buotan, di gyud mubuhat o magkapasubo sa bana gikan na sa Ginoo. Buotan na siya nga pagkasawag madlokon sa Dios. Kakaplagan ni kang buotan nga asawa gikan na sa Ginoo. Dili na bubuhat og mga anomalya, no? Gikan na sa Ginoo. Kapakaplag ang bana nga buotan gikan na sa Ginoo. Hatag na sa Ginoo nimo. Dili na makaako og taksil, no? Klaro man dili ang punong sa Ginoo. Balay og mga bandi maoy mga panulundon gikan sa mga amahan, apan ang usa ka buotan nga anaa nga asawa gikan kang Jehova. Klaro man. May promise arta sa kuman, Salmo 4:11. Apan papaglipaya kadtong tanan nga nagsalig kanimo sa gihapon, pasinggit ta sila sa kalipay tungod kay ginalabanan mo sila. Malipay ta kay ta nagsalig sa Dios sa gihapon,
Singgit ta sa kalipay tungod kay gilabanan kita sa Ginoo, no? Gilabanan ta sa Dios. Or ta sa warning Lucas 21:33, ang langit ug ang yuta mahanaw apan ang akong mga pulong dili kayo mahanaw. So, ang kanang naa sa babaw nga bersikulo, mga pulong sa Ginoo, bahandi, mga balay, mapanunod gikan sa amahan. Kung kabot kag mga kung nana nimo karon, pasalamati ang Ginoo. Okay. Siya ang naghatag na. Pero ang amahan daw, mga amahan, yung isip ko sa mga anak po sa realidad, nindot yun ang makapanunod. Ano ba mga sinunod ba? So muna siya, mga sinunod. Nindot yun, nga ay masunod nga mga bahandi. Hindi kan sa ginikanan. Balahan kayo po ng mga anak makapanunod niya. Ug how much more diha sa Ginoo nga kaplag kag bana, kaplag ka og asawa, mabuotan di ka gina sa Ginoo, no? Muli promise sa Dios, bisan pag mahanaw ang langit o ang yuta, pero kining pulong sa Ginoo dili gid siya mahanaw, no? Ato nang paistaros tong kasing-kasing, no? Isulat ni Ginoo sa tong kasing-kasing una-una. Og ato gid kanunay pamalandungan ang pulong sa Dios. Kini dili gid mahanaw. Kining tanang mga butang mahanaw. Bisan pa man ang wala ini kamatay gani nato na mamatay man jud tang tanan, no, sa pisikal. Pero dito sa langit wala na bana asawa. So mahanaw dinira na ning kalibutan na bana asawa. Pero ang atong pamanhunod tinuod nga pagkasulti sa espiritu hanon na bahin maong Ginoo. Amen. So, glory to God na dinira na sa kalibutan ng banasawa, pero abot na dito daw saman ka sa mga anghel. Promise sa Ginoo sa to, ano? Daw saman na ta sa mga anghel, no? Ari sa warning Lucas, muna siya, no? Mahanaw man langit ug yuta, pero ang yung mapulong digid mahalaw. So muna itong kuptan, na to sa itong kinabuhi. Ang langit ug yuta mahanaw, mag-imagine bitaw, no? Wa pa ka-imagine mo ay gana mahanaw ni ang tanan, pero dili man mahanaw mo yung pulong sa Ginoo. Muna itong kuptan, nagisgot man nag-asawa diha gikan sa Ginoong pagkabuotan. Kakaplag kag bana, kaplag kag asawa, mabuotan gikan na sa Ginoo. Na? Nung ato i-apply sa itong kinabuhi, aplikasyon. Sa atong mga kinabuhi. Malagad ta, matinud-anon diya kaniya. Kay sa kabilang buhay, ang tinuod na itong pamanhunon mao ang Ginoo, na? Kita ang bride. So linhila na ng kalibutan na ang bana asawa. Pero dito na sa kabilang buhay, wala tayo laing pamanhunon kundi lang Ginoo. Siya ang ato ang kinabuhi. Siya ang atong tanan, no? So dili na to ibaylo ang atong pagbati sa kalibutan, kung dili dito gud sa Ginoo, no? Muna atong kuptan, atong mapaniguro, ato gining sigurohon mintas buhi pa ta, kay mao man ni, no, kini yuta mahanaw ug ang langit pero yung mga pulong dili gid mahanaw. So muna itong kuptan, mga tagtabang sa Ginoo, kini itong gipangkuptan na dili ni mabuhian. God bless.